Daw ka na kung sa. Cheer! Idol! Jago! Okay, Wait ka na ko ng imong itlog. Bye, kira! Takdo ta ka! Agay! Bumalik ini ay ka. May buntag, Idol Luginday. Good morning. Ako na si Ryan. Dili na ko tinuod na panganapan. Isapot ko sa mga suwat magtatampo ninyo na makaingon ko mahilig mo duwa-duwa og lalaki. In short, playboy. Pero dili lalaki ang akong ginaduwaan. Ginajuggle na ko mga kasing-kasing sa mga kababainan. Siyempre, ulitaw ka. Wala kay laing huna-hunaon kundi ang imong kaugalingon. Mukaon ka alang sa imong kaugalingon. Maligo ka alang sa imong kaugalingon. Magbuhat ka sa imong trabahoon. Bisag dili imong trabaho para sa imong kaugalingon. Wa kay laing pakialam kundi ang imong kaugalingon. Ang panausab ning tanan sa dihang akong naila-ila, ang maong babae. Mo na ginaingon nga katapat. Itago na rin siya sa pangalang Mercy. Kung paon sa mi nagkaila ni Mercy, dito po nagsugod. Ang kato sa akong kinabuhi. Asa mo ganito mga dumrat? But, adto tayo to sa akwan ba naman sa may anda, Bart? Sa may anda ba sa mga. Ay, ila Christopher? Oh, wala na. Christopher, wala na ilan ni Christopher, wala na. Ano hindi? Yan na, wala nang suplada. Ah, mo ba? Ah, kantapan, ala, backlegs. Sa manot? Sabay kanot? Ang akong pa. Bisa pag may delta na. O, bandog ko. Aw, uban dos not-not, pre. Tara, Brad. Ako'y bahala sa inyo, ha. Magkura ko na. Blabaya ka nga daga kaming bahan kan. Straight niya kung pagpakyawan ko kung trabaho ni. Wata akong bala. Tara. Si, tara, tara Come not. on, let's go. Uga mo kay doon ba? Sige, Kita ka. sige, kaila na to diri ba? Brad, kita ka sa mga didang rin, Brad. Puok sa doon. Ako nag-exercise tubo, ha. Unsa man na iyang tubo nga tayaon mo na, oy? Di na na matitanos ta. Not. Relax lang ka niya, Not. Nang gwapa daron mo gawas tawa. Tanawa ron. Ah, Ah, tanawa. wa na. Ah, tuwa na. Ah, ay, kita ka, kita ka, kita ka ba? Uy, pagkahabis na yung paa na, uy. Wag ka rin ipulbusan ng bayo. Wala na, wala na. Pure na, pure. Pure panit na. Kasi ipulitapan ang lungag-lungag sa paa na. Not, ba, kani ka ma, maot, tiguang ka. Relax na ka diya, tagaan lay ka na karon. Bantay bitaw di ko ninyo tagaan, ha? Tagaan lay ka, kagawala na. Pagkapaha na. Ha? Part, materials purchase kay part, itibol ta na rin ron part. Ah, sige. Eh, tara ko na tara. Tara ko na to. Sige. Ah. Hey, Ned! Hey! Bungol-bungol ni Biana. Hey! Liga! Ay, sir, kadali na, sir. Liga! Si pangalan ka ninyo, Mika? Hey, Mika! Nag-text mo ko, just call me Mercy. Ah. Ay, Mercy. Miss, yeah, likod-likod. Pwede bang kaluyan ko nimo? Ay, ala, uy. Mga, Ryan, ay. Hi, Ryan. Kaya kauban mo, kasi kulang. Ako si Notnot. Ako si Notnot at your service, bye. Ah, nabugay anak nga si Si Bibi Armalay. Rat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 . Sa may itatati ka. Ah, ikaw, kalma lang. Relax, relax. Eh. Yeah, relax Pwede ko mulingkod diri, Ryan. Ay, sure. Ayaw lang. Ah, pwede mo hangyo. Nako yung Unsa man? Ah, ayaw lang kay palabihin na sinutnot kay atakihon no dahil na. Sige lang, okay, bahala na. Kung saan po ni mga tabian na niya, Ray? At sakihon ko, magsunya. Nagbaon ko diri og tambal. Duha ka pa na akong gilala ganiya. Ya, sa man tayo? Kumuha na tayo. Taran! Ako aning kwan. Wala ko, kasi ganahan mo sa kuha. Ah, dili ka sa kuha. Uy, ako na pa doon sa mga Ikat ni Mihana. Ako na si Heidi. Apo ko ni Lolo Am. Ah, Heidi, basta Heidi. Ah, Bert, ako'y bala sa duha kang ano ko, duha kang ano. Duha kang ano. Sa wala. Kan ba, bakit ba? Basta sayo na na. Wala Ah, ko na. Katong Vera Tower na lang. Bertawir, okay, Bertawir. Ay, ganahan mo tamo inuman na, oy. Oy, Mats, may kinakaharfat po na kagwapo. Ay, ako lang ning mantinaran kay murag mga man yung mga kwarta niya. Ay, ano mo kwarto? Ay, ko ninyo ba, inyong wa kong kwarta kay Dara ba may masinsap? So, yeah. Na ako'y, nagpaim na tamo kwan, beer nga, Bertawir. Na kanang kwan, Matina beer, Matina beer. Di ka tahubako na na. Mura ba hinungdan ko kumigo ka, saksakang tubo kay di inuman na. Ah, okay na kina, okay na kina. Ah, dali gang. Sibog dali gang. Dili tapat ta. Oh, dali. Right. Di ani mo flex, right? Uy, nagpagsushoot. Bawal mo na sa sulod pag nagpagsushoot. Mangka. Hello, go. Bawal mo na magpantalon diri. Ang dito, cool. Ay, sa bagoon na lang di kay Wala na ni Muli na ko. Eh. Unsa naman yung mga kauban nga pinakatay naman yung ilang istoryahan, right? Lagi, anag na sila maka. Wala na na, sus. Ikaw ba? Ka-esther atong sakit. Ay, na, kitakas ko nito karapatid ako sakit. Sus, kino. Bodoy syndrome, Bodoy syndrome. Bodoy, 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 bodoy. Pertigining doa ay. Ah, Tama day. Mers, asa ka naguli? Adi alam ko sa may kuan, na Boulevard. Amo ba? Oo, just piapi luyo ilan ni kuan kanang Anchay compound. Di ako. Mo ba? Di ako kanang naikuan ng kanang nakita pride, kanang nakita pride. Ito diga. Ay, delikado ba dito? Kada gabi ba na nagrayot diha? Sus. Ano man day, kuan? Para mapanalipdan di ka ba? Ug unsa may tabo si mo ha? Aligi, eh, kama, kuya ra ba nilang barangay chairman diya nga si Kuan Bini? Ano man? Stricto ra ba kayo na bagong mga naong magkakita diha? Bro, Stricto lang kailan niya tara mga chicks ha? Kaila ko na kapitanan na. Stricto lang gina siya kay di siya gusto nga ilugo niyan chicks. Saman, tara na. Tara, tara. Oh, panggunit tumayo ha. So, ni motor eh, bukupan mga muffler ani eh. May nawayon, kay ni pasakyon. Paninglang ko rin flitter. Ay, gunit niya. Dali na yung sa, naog sa diha. Kung kita to natanggal na, natanggal ang bitay-bitay sa imong tabutso. Mato na siguro ko. Dayon sa. Manginom sa tag iced tea. Mao ba? Manginom sa tag iced tea, dali. Maulaw mo to Ay, dili. sige, ulaw ba? Ikaw, lain na ni mo. Eh, ayaw ko sige nana ako. Ako pasalamat, Jugo Rai nga. Butan kayo ka na ako. Kabalo ba ka ng uban nga dalon ako diri? Ak, magun dayon ko ba? Lagi. Pero ikaw, nagigay, respeto sa ko, respeto eh, kubi. Di magugo pa rin ang uban nga. Porque inganan yung trabaho, bastuso na lang mo. Maganahan sa tahanan ni Muray. Kaya Kaya lang, Ray, ha? Kaya mo, mag-atos ako sa kwarto kay magkuhan ko, ha? Mag-ilis ako kadali kay igang kayo. Ah, sige. Ganun naabot yung ko dali. Pero gawa ni, ulaw sa tahan. Kusang tagabalaka ni. Ah! Oh, kinukunog tapis na lang siya. Ryan. Ryan. Nurse. Mas Yusuf, nagtulo ang iyang laway. Libula ang iyang papa. Ryan. Nurse, nurse, Kabalo ba ka nga una pa lang mo pagkakita ni mo. Nurse, ako'y respeto ni mo, nurse. Nag-ambak-ambak lang ako kasing karasing ha. Nurse, ayaw, nurse, kay respeto ko ikaw. Mga ba? Kanang imong boxer shirt ni mo ay busa ko na kay respeto so karespetuhin ako. Nurse, ayaw. Pitkan ko na. Ba! Kasahon eh. Nurse! Nurse, ayaw, nurse, ayaw, nurse. Ayaw! Ayaw! You want this? You want this? Unsa! Pa, ano makaganahan niya pa? Kap... Do! Dali, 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 Nurse, dali, dali, nurse, dali, kadali lang kay nurse, ha? Sige. Sige, Ray. Do, dali, dali, galaw daw ni mo, do. Ay, kung pasaputa, do. Pa, Asa man ni mo na nakita ng bayhana? Oh, ang kuno na ko. Taga, Asa ni mo na nakita ng bayhana? Tumaga ko! Taga nightclub na siya. Ano sa may anda? Oh, Taan ko pala mo binibayhana itong isang adlaw pa. Anong masuko man ka? Kabalo ba ka? Dili ba, dali, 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 dali. Directly aban ko ikaw. Ah, Di pa, nagmahal kabalo ba ka? Kabalo, oh, kabalo ko nagmahal ka. Panagang kong nauyab pero sa iya halay, ragid pa. Ako'y labot kung sa iyang trabaho. Paminaw, no, paminaw. Kabalo ba ka nga nanay tulo ng bayana na? Spiso na kay gaba. Isang nasawa gamay pa. Nanay ulot, sila nanay ulot. Unsa ni problema nimo niya? Sulti ko. Anak, nene. Sulti lagi ko unsay problema Ito nimo. nakatuig namatay ang imong ama, imong inahan. Uhaw pa ko sa kamel. Apan, kadagandagang babae niya. Ano ka na pamagalaw? Wala ko'y mabuhat siyang gipitik sa kong kasing-kasing. Binuang ka na! Binuang ka na! Wala ko nagbinuang pa. Ganun di pa nimo siya madawat. Ngano? Sulti ko. Kabalo ba ka nga? Ako ang kulo kanidang sa una! Utsa. Baw ka na! Usap mo lagi! Naman, ganahan ba makada ko ha? Kulo kanina ko si Papa sa unang panahon yun. Masaman, di ba ba kung usaman yun, usaman yun. Mula ka na ba kung nimo, Ryan? Ay, Ryan, tumag! Ryan, lubalubak ka nga na pamahala ka sa kuha, mo kong biyaan, ha? Apan, dugay ming uyab sa imong amahan. Wah, wah, wah. Masahit ko sa akong ang buhaton. Sa ilo ako. Di na siguro, undangon na siguro nato ni. Ryan, ayaw ko kuya, Ryan, unsa, ayaw ko biya. Wala, uyab mo sa akong papa sa una niya karon kita na pod. Diba, nindot kayo na kay one big happy family na. Kung wala ka, na imong papa. Papa na ka. Sayang mo punibayhanan. Sila lang. Basahin ang kanto kay papa ha. Oo, Ryan. Ako alang ka, ha? Di magsugod na ta. Ako alang ka. Ako lagi. Imahal ko ni mo wala. Di mahal ko ikaw, Ryan. Kusapit kan ko ni. It's PG na kayo. Sabay, kasi mong imahal ako ang papa. Ah, pwede both. Idolo Ginday, mangkod ko. Sa kadagan-dagan ako na uyab, nangutan ako anong si Mercy pa. Pero gisaad ko kaniya nga di na ako sa pasakit.